Pinaagi sa 10,000 pesos nga calamity assistance o 10 kilos nga pugas, gipanghinaot ni People's Governor Pamela Pambari 4 na kini naayuda makahupay sa kasangil nga naatian sa mga biktima sa linog pagniaging tubig. Nakadawat og tag 10,000 pesos na calamity assistance ug tag 10 kilos nga bugas ang kapin sa 3,000 ka pamilya nga gikan sa lungsod sa San Remigio. Sila ang mga adunay totally damage sa Pinoy-anan dihang miigo ang 6.9 nga linog ni adtong aging tubig. Sa initiative sa Cebu Provincial Government sa paghatag og ayuda, dako ang ilang pasalamat sa gobyerno nga nagpakabana. Salamat po sa iyang hinabang na naabot di taon para paano sa among kinahanglanon sa among balay. Salamat. Magpasalamat kay may sa grasya ng nadawa na kinagalungay sa among kinahanglanon. Salamat. Ako kaya pasalamat ko eh. Kaya katabang taon sa mukha kong friend. Salamat kayo sa provincial government. Si People's Governor Pamela Pambari 4 naning kamot sa paghatag og tabang sa mga naapektuhan sa linog. Gawas sa paghatag og ayuda, gitutukan usab ang pagpatrabaho sa mga infrastruktura nga naapektuhan sa linog alang sa paspas nga pagbangon sa Northern Cebu. Karong gali, ang akong DILG meeting sa po kabuk LGU. Kanya, gabuhat o karang gitawag Local Poverty Reduction Action Plan. Pil sa Comprehensive Development Plan o Annual Investment Plan. So, pagkatinuod, ito na himta sa itong mga tao, umikan sa hinog, kaya krisis, pero na kung isapan ng poverty incident, ito itong lugsod. Kini, kagawat sa nag-dispel, ang nag-totally damage, o nag-pwede tapos sa pag-review sa poverty incident. Na, hindi yun ito, pero nakong krisis. So at least makadugang-dugang. Dugang-dugang yun sa ilang isa niba, pag-alleviate yun sa kahintang. Kaya sa sabi nga yung tabo na trahedya. So, salamat ito. Kasi ako, tugod kay tuwa pa rin. Tuwa pa rin, tuwa. Ito siya sa bawi. Ano? Ito sa bawi, pero ito kay naman. Pero, pasalamat ito. Ako ganit, naglibog mga ganit ito. Pagkas, di ka mas nasunod government, sa provincial government. Ako na sabi dyan nagikas sa provincial government. Pagkas, ang bugas, di ka sa nasunod government. So, nakto po sa ito, murag nagsabayayo, national, provincial, kaya kami na rin nakahatag o lista. Lista sa mga beneficiary sa mga tao ng pangalawa. Ang gobyerno, tanan, whole of government, sa national, provincial, o local government, nagpanikamot yun. Pag-sinso dito sa hintang sa Pilipinas, gabi na, igo bitag medya, dinog, o na kining Middle East crisis. Mayor, thank you kayo, Mayor. Salamat. Ako, si Liani Almonia, sa bagong liderato, manginlabot magpakabana tungod kay ako ang sugpo.